imo pahumot diha. Kantidad anak, 580. Why senpen? 580 ang kantidad anak. Why senpen? Abriha! Maigong ng syuga na bisnis ka ng imong tao-tao mo ako pasigao na. Lalayon sa lang. Na, Dito ka karin kita. na ba? Ay ka na. na mga 40 Sige na. is yun Okay, ang bye. psychological, Gaw-gaw? Oh, psychological, because of Saan man gaw-gaw? sakit kay Drio. isa na yun na Pilas? Oh, Ano kita gipilasan ng ka? mga young tayo eh. young CEO Bakit di ka gaw-gaw sing raman? Ang kay kwarta. masyadong engross sa kanilang negosyo sa nag-iisip Nakay pulbos kang gaw. uwi. Ayan. Ayan kayo na ipulbos. Ang sula. Ba, palitin ko na. Kaya sabi natin, kailangan matapos mo yun hanggang Yang lain dan tu, kung tatong gani imo kayo ng pulpit. Senpen. Dahil pin? Senpen. Sign pen ba? Dahil pin? Ama na ang luto. Ba? May kwarta ba? Ang bitanan. Bilasan niya ko doon sa lang, ang bitanan. Ako lang, mana. Napaday kay kwarta wa. Kung sa'y dos, tako para magkalaay. Sige kang pangayo ko. Naay imo pahumot diha. Kantidad anak, 580. Why senpen? 580 ang kantidad anak. Why senpen? Abriha! Nay, senpen la. Wala. Nag-abriha na, abriha. Ayaw pagpigtas ha, abrihan yun. Sa Manila. Sa Mani. Yawa, pa rin mo gipalit ng bukoy. O, anak, nagtaising-taising ko ang isa. Kanap na nila ay. Wala nang ban. Di mo ko ganahan na nila. Kuintas yung kasa. Lo. Lo. Tamayo! Di mo ko ganahan na nila sa yung sa ballpen. Saipin man daw. Di pa na sa pin. Kung no? Lahi man tong sign pen la. Naambot. Palitin ko sa pin na ba eh. Wala na! Saipin. Mura kang nabuang ka na. Saipin. Saka di na mo doon. Na. Aber pa kung siyang butanga, aber pa kung siyang ballpen na kung yaot yun kang aka, yaot yun. Aber naman ang ballpen og hayat. Haot ka gani ka, aber unsa pa. Kung man ba yun? Zaman di ay ka nag sa unsa man ang graduhan na basta masuyatan. Kandagan og notebook maura magmakabasa. Wala mo siyang basa. So, manini ka bukla. Sa So,
Utso. Usog ito. Unya, kuwang pa. Ay, magpalit pa kung isa ka utso. Ano pa'y pahumot ba? Humot ka na wak. Mahumot na, kaping gatos na. Kung pito na nagtingin ko sa sintaran-taran. Bench mo na. Ha? Bench. Humot mo na. Humot gani na ape. Palitan mo lagi na magpahumot. Ang anga ni Mau na magkagwang. But sometimes, the major one ay, hindi sila nag-understand. Sige ko ang kuha na lugay kayo mag-apre. Ay, maura magkuha na sige. Sige, maura kuhaan. Kana po, dora na kaadlaw, kailigo. Ang ako anak ni mo tuig na mahurot ha? Tuig. Gano'n po ng tuig. Alang-alang man kada day. Adlaw, kada day kan elis. Spray, kada elis spray. Sa katuig. Tuig na. Pag gumagana ay Usog ba? sa iba, pero hindi sa asawa. Okay, ang takulan na magka mag live. Ada live muna. Wala upuan. Nya mo rin mo babaha mas naa pa makay libro tag na po makan libro mo rin silid anak kan mo rin kalingaw kagabiba anak. Ibig sabihin, kahit sino i-pair sa'yo, kasama Bis kay kadto ang dako kay aron mapuno. Oh. Uy. Ja, Wapo ano yun? siot mo na. May man tong dako kay at butangan pa ni magunlan. Ang pamanggalit ng mga notebook sa una. Gana pong kuan, papel ipanhatag sad. Kaya rin pag abot sa 5 kaadlaw, Papil oy. magpapalit na po ng papel. Uy, papil. Kada banda interview dito. Dapat siguro ni sa papel na kung sa papel. Yan eh. Ah! Nakuha ko dani oy. Sa mga ay papel, gamay? Notebook man eh. Ano may papel ba? Ha? Ano may papel? Saan may grade game mo? Five. Humot na. Tuman lagi siya. Kay, kung mo ingon dili mapatuong ko na yun, balik ko na kanto na balik siya. Kung sa imo isuot tayo na na. Sunod. Mga Wa pagani mo ingon ang maestra na ay Pilipino na ay language na ay. mama na. Sa may sulat ni wak. Mga mat. Unya ra ka magsuot og maingon ng maestra. Hindi ko taro ka mo. Suot na yun. Wala, pagundot talaga. Pilang isa nila? Batahan na, bilib ko. Dream big. Basta Sara di ay. Ugok to na, unsa man na. Dream big. Si di said. Da si design. Say, decide. One is unsay one. Ano sabihin din no? Ikaw may di ka One pagbasa. is. Unsay one. Why you want it? Want you. Three na ko. Want it is you. Want add. Why you Why you. want it? You want it. Red. Red. Then
down, Indepit ka. Nya. down, Make! make up king plan, world of Plan. tan, Plan. rin ako, Gani ba? plan, ever, singly day, Eber. Ebre? every, Kane. Asa ka na? sangli, Sing. single, Single. Bisaya Pwede mo na. itong basa. Mauna. ano kung basag, Tagalog, Tagalog na day. yan pag English, balo ka balon, English gamay, gamay, Mo naman ay papilwak. Ay man tong gagmay. Gagmay grade 4. Abog na ang grade 6. Kano pagtunga na. Ang grade 6 kani. Medya raman eh. Para raman eh. Ang grade 6. Petros. Hoy, ang papel sa grade 6 sana. binuang, Petros. Medya man eh. Sandal, kanila paper. Gani undag ka pagkuni ang kuwan eh. tanawa, gunung agi oh, oh, Usay agi. agi, Usay agi ni. ano, agi, agi, Hmm. Agi. Maestra na. maestro, taka, ram kag maestro, Yaman ang agila. ikaw may ma-earth, ano, libutan pa mo, taguan ako na eh, Ang imo man na. Ilabay Dora na. ng kadlaw. ilabay na na, Sa katuig daw yung oh, binuang mo na sa katuig eh, Sa katuig, i-spray lang ka lang. Imo man iligo. Inanglan, makuha na sa sunod September. dugay na ka eh, Sabi na, kakit-kit anay kay naguba na, guba nila, sabi kita yung kapuslaran, anak. siga-siga ka ng paro-paro, Lupad ba ni? Hinay pa ganyan. Huwag man lagi magsiga pagpalupad. Lubang ka mon. Bidaw dito. pa na maklaro kay hayag pa Sa man. akin ka lang. Maigo ng suga na bisting ka ng imo tao-tao mo. Ako pasigao na. Hi mga katiktik. Para itong among vlog. Inaot ka nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.